So day adi day mga panahon na day no, before ko nibalik og Iligan day is gitagaan sana ako silang Fatherland og cellphone. Siyempre day kay gitagaan man ako sa cellphone day muna ako siyang gitudluan day kung unsaon paggamit. Ay just mayo day grabe pud kay makatuplok si Fatherland. Kana bitaw yung pindot niya sa cellphone day nga morimbo ang LCD. Aw mo gyud na ginaingon day nga wala pa gyud kabalo day pero naguba ng LCD. Bitaw ay akong gitagaan sa Fatherland og cellphone day kay lagi day deserve na niya day nga makabalo siya og cellphone. Kay lagi ang gusto man gud ako ni Fatherland day no is malingaw siya tanaw-tanaw nga salida dire sa cellphone ba. Kay para sa day ba makakita sila day nga gibash day sila silang pagkaugawan ay please lang. Bitaw oy karon pa man gud kasuway si Fatherland ug unsay touchscreen nga cellphone. Mo nang grabe jud kay siya makapindot o makakabkab bitaw sa cellphone. Unya nireklamo siya sa kuha day nga hasol daw kuno kay gamiton. Kay lagi daw day daghan ako kuno kay kamras-kamraso sa cellphone day kay para magamit daw. O di ba day reklamador kay ang tigulang. Unya niyan ako sa iya day nga Fatherland picture ang imong manok. Ay just mayo day pag picture niya sa manok day wala daigo ang manok pag picture. Ningana pa siya sa kuha day nga wala daw manok nakuha sa picture. Unsaon man pagkakuha sa manok day nga mga kahoy man ihang gipicturan.